Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Paubanon ko man unta to gani si Corina din he. Pero siya magoy naguban sa mga bata sa pagpauligikan sa eskwelahan human sa recognition nila ni Miles kaniha. Unya, naglain pud ang lawas, doon na gipamati. Ano? Unsa ba diyang pamati sing? Unsa pransing? Bitan ako sinako. Wa man to siya magsulti Greg kung unsay iyang gipamati pero nasabot gyud ako nga lain ang iyang paminaw kay mura man siya nang luspad. Mao ba? Hmm. Abi mo, Kansing, lahi na rabaron ng panahon. Dili ba nagkahitik na ta? Mao sa nagkarong panahon na. Hasta ang mga sakit nagkahitik na sad. Mao nga dili ang kumpiyansahan ang bisan unsa pa kagamay nga imong gibati. Kay wagi kumong maniguro, di ba? Oh, gusto gyud ka Greg. Labi na ron nga mahal lang gyud ang tanan. Ang kinabuhi ra gani mao'y barato. Kitang mga ginikanan sing, kinahanglan sa gyud nga maniguro sa tong health. Kay kita ra baya mao gisaligan sa tong pamilya. Health is wealth biya, di ba? Mao. Dagan biya tagdamgo para sa tong pamilya. Mao nga dili angay i-compromise ang atong health. Kay magunsa naman lang ang nagsalig nato kung masakit ta. Unsaon pa man nato pagkamas aron mabuhi ang atong pamilya. Bitaw. Mayong naghisgot sa pagkaana da. Kay may pagkigsultihan di ko nimo. Bahin sa itong akong gipatabangan nimong trabaho ba dito sa Cebu. Way problema na. Pero murag matas-taas ning atong storya da. Manood ka ta. Manood ta diri sa tindahan. Banglingkod ta dito o baka manood tag kananan o snack bar. Sagot-sagot nga atong kakanaan ba? Magkasulti kitag tarong ug way makadisturbo nato. Ay, diyan lang ta sa inyong sudo eh. Makagasto na po ka. Dako na kay kong talon nimo. Saan ka na kung pagbayad nimo no? Imong kaayo nga rin ako. Namo, akong pamilya. Nanasad ka na. Ako ray bahala. Sige na, manutag snack bar na lang aron dili ka magunahuna nga makagasto na sad ko. Dili. Dili ta din eh. Ayaw na lang ka kay matandog ng imong mga bunog. Ay wara ni. Katong akong mga katong akong wa pagadto sa closing program sa imong mga anak ay naamgoy daghang tao. Mangutana niya mga teachers nga akong kaila dito ngano nga nabunog ko. Unya dinhira man sa sawang ato ning lugar. Watay kawawan din eh. Ay, nag-order ka pa man. Uy, maikog naman punta nimo. Ikog ba? Putla ng ikog nimo. Ikaw yun, Greg. Ay, nun sa lain masagayo nga muling ko lang ta din eh, sa maong fast food chain nga wati orderon, di ba? Bisag bayad na lang ko sa paglingkod ato din eh. Murag service fee ba? Unya, samtang nagpaabot as tong order, magstorya ta bahin anang tuyo nimo. Unsa man na? Kuan, kining... Sulti. Nausabi mo na nga di ka na lang mo padayon sa pagpanarbaho dito sa Cebu. Wa man. O lagi. Abi na kong nausabi mo na. Wa, Greg. Ang ako lang ba kay... Kini itong pagkausap kanhi sa akong desisyon nga dili na lang unta mo padayon. Nalipay kayo mga bata adto. Pero
ining pagkausab na sabron sa akong desisyon nga mupadayon, wa na ko makasulti nila. Sa laktod, nagdahom sila nga di na gyud ko mupadayon. O mao ni ron ang akong problema. Kung saon sila sa pagpasabot o balik. Mo ba? Mao na. Pero di man tingali na lisod. Naram na nimo kung saan nimo sa pagpasabot. Kung sa man gusto kang tabangan tikas pagpasabot nila ni Dodot Miles. Ha? Ayaw na lang. Maglisod magaka. Tingali kay medyo nasuod naman ako ang mga mata aw mamati di tingali na sila nako. So magkapasabot sa kanila kung say paminaw nimo ha. Okay ra ba? Kuan. Ako na tingali mo pasabot nila, Greg. Ikaw? Sige. Pero kung gusto kang akong tabangan, away problema. Mamati og mosabot tingali sila kung abagan tikas pagpasabot nila. Sige lang, Greg. Sige lang, maikog na kayo tanimo eh. Ay, nanasadkaan na. Tilang yan mo. Ikog ba, uy? Sige lang. Kaya ra lagi na ako. Aw hinoon, kaya ram ginani mo. Nakasulti ka gani ato sa unang nila bahin ini, di ba? Nakasulti naman ka. Bitaw. Aw, basta kinahanglan gani ko nimo, aing na lang ko, ha? Sige. Pero si Corina di ay, may mo matingali nga mutabang sa siya ni mo sa pagpasabot sa mga bata, di ba? Pwede, good. Pero, ang problema, Ano may problema? maglisod siya sa pagpasabot sa mga bata. Kay, supak man sab siya nga, adto ko man narbaho sa Cebu. Pero, kayahon lagi na ako. Aw, kaya ginani mo. Oo niya, di lang magdugay. Tas-tas ng panahon nga nausik ni Muda tungod na ako. Tanaw ka ragiro. Magstorya sa ta. Usa pa, bubiya na ka nga napaganitig order. Unsa? Uy, ito no. Sorry, Greg. Pero unsa man ang ako na lang tong ipatik out? Pwede raman aron madani mo sa inyo. Unya mag-order sa tag para nila dito. Para sa mga bata o ni Corina. Ayaw na. Ikaw gyud, dako na kay kagasto eh. Ay, lagi ang istorya ha. Dako gasto ba? Pila ram guna? Bitaw, ayaw na. Siya ba oy? Ayaw na lang lagi. Magpaabot na lang ko nga moabot ang imong order. Lagi. Pero ihatot ka ha. Aron dili ka malangay og sakay og dito sa ruwan nga tricycle. Gusto na ako nga personal nga ma-congratulate nako ang mga bata ug ninyo mismo ni Corina sa kalampusan ni Dodot Miles. Okay ra? Ha? Prasing? Kuan, kining, dili para ba ko mo diretso og uli, Greg? May hapiton pa ko sa merkado. Magpalit ko para panudan. Kadit. Unsa man, imo-imo ra na aron dili ta ka mahatod o may paliton juga dito sa merkado? Ay, tinuod man gud na. Di ba kay muingon magug ka pirmi nga maikog ka nako? Nga wa mo kay ang yutang kaikugan ba? Kay amigo gud ta, di ba? Suod gud ta. Ay, salamat lang kayo, Greg. Ang ako nga, may atimanon ka pa dito sa imong tindahan. Unya, wapay siguro, malangay ko dito sa merkado. Ikaw ba? Mura man og mahadlok kang wadto ko sa inyo. Ha? Uy, unsa may kong kadlukan nga, wa man. Bitaw, may atimanon pa tuod ko sa tindahan after na nga itong pagsulti. Maybe sa sunod na lang tingali ka ihatod, no? Kana bang wa tay mga kabilinggan. Pero mag-order sa kog para nila dito sa inyo, ha? Ay, lagi kong balibari. Kaya di ra bagyo ko magpabalibad, okay? Yan na yung nagpaingon na to, Dre. Ang nagdaog, Dre. Awa ni line. Ang ato na ng order.
Usbon ako, Grege. Salamat. Salamat yun kayo. Gadi ra makasigig pasalamat nako. Okay na to. Ha? Sige, Amping. Brad, managog bayad sa pagpakyawan ng tricycle mo ha? Nga muhatod niya dito sa ila. Abas. Sige, Sing. Sige, Greg. Tara ka, Brad. Wa magkatuhisabtan si Francine sa kong kasultihan. Nga eager kayo nga mo to sa ila. Ay, anong sama ko? Ingon sa di naman ako ni mapugngan ang akong pagpati ni Corina. Unsaon ko man kining pagpati ah? Wow! Hala, grabe! Chicken manok! Delicious! Delicious! Magig kay nang imong Sige. amigong ginganlan og regising no. Nawa. Mura ra gyud siya ka pamilya nimo kay sayon ra gyud kaayo niya nga manghatag og bisag unsa ninyo. Midawat ka pa man na nang iyang gipadahan ni Musing, uy. Wa ka maikog. Mauwaw ta, uy. Ay, kano ko taong wa ko maikog ko rin ha. Nauwaw ko eh. Pero ang saan man nga, di man magpabalibad. Angang, masabog, budiritso kog biya niya, aron nga, dili na ko na madaan ng pagkaon. Grasya biya na, makagaba. Wa ba yung gikaon ang uban? May nagpangap ka pag ani, aron nga, makakaon lang sila. Bitaw, husto gyud ka pansing. Unya kinasing-kasing man ng pagkahataga, dili ba? Oo, matan siya. Kanang, ma, lala, excuse me. Gutom na mi Miles ba? Sige na magtabi. Pwede na mi mukaon na ng chicken manok. Hindi na ka maumutulti. Gutom na Gutom. dyan na. Gutom na gani. Bitaw pa. Ma, og lula. May favorite ba ya na nako? Ay, chicken manok. Ay, kining mga anak. Sige na pa. Please pa. Ay, tugtin na lang na ninyo, Francine Corina. Gipalit na yun na itong Gregi para nila. Nala. Yay! Yay! Kaon na! Thank you, Lola Tatya! Kaon na! Dali, ragod Corina. Ha? Ngano matansyang? Ngano ka? Ay, hahain naman to, Francine. Naghipos sa kapaw. Ang mga bata. Sab, naghipospos mga kanding. Kay hapon naman. Ngano man di ay ma? Ay, mayo kay di ay sila. Ug way makabati sa atong pag-istorya. Ha? Kay ngano man di ay ma? Mangutan ko nimo. Unsa man? Wa ka ba hisabtan? O bisan unsa diha nga namatikdan kon nganong sobra kaayo ang kaayuan ng Gregi. Dili lang ato ni Francine. Lakip na gyud nimo og sa mga bata. Wa ka ba'y laing namatikdan nga hinungdan kon nganong ingon siya anak ka maayo ninyo? Ha, Corina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!